Kini ako problema bahin ni sa akong kaugalingon nga ambot ug angay pa kong mutuo ani. Pero wag yung ko kasabot ug mutuo bagyo ka ako. Pero aron nyo masabtan no kung unsa di ako sugilanon ingnan niyon ako pagsugod samtang nagkanta-kanta ko nga wa akong kumpare si Pare Pedro kay tupa sa iyang 16 anyos nakikita kay gitagaan na sa niyang load. Karon ni kanta na ko. I bless the day I found you. I want to stay. It's time we met love. I find complete love. Without your sweet love, what would life be? So never leave me lonely. Tell me you love me only, and that you'll always let it be me, and that you always let it be Nay! Nay! Oy, susiya ko no Becky sana nanaygon diya. Kasayubang nanaygon. Wa pa gani adlaw semina. Away na nay ko, nay! Ako tulog kanta, nay! Oh, siyalan bago di ayoy. Ikaw ra dito nakanta-kanta diya. Oh, ako taon, nay! Ako taon! Bantog ra na kaya mo katang kanta. Pura di isa tagay katanto hinawayon ro adlaw rin, ha? Ilom diya oy. Kanang imong kanta-kanta diya no. Og imo pananggihag daw dito kanang babae nga imong ngailan. Oh. Malipay pa ko. Ilan yung grabe naman sa nangimo na yun. Nga naman. Ilan man? Inunta na lang na nailad. Kay lisod magyudang naungaw kuan. Unsa man ay? Maninuod na. Ha, maninuod. Di magyuda kada ni. Og makada ni manggani na. Aw, kana. Klaro ra nang nailad. Sa paita sa iyo. Nya, di man yung kakasabot ako di ay na. Nga nung inani na akong naong. Anak. Hoy. Andoy. Nga nung anay. Dugay na kay kang nagsigig sabot nimo. Dugay di kay ka? Dugay na kay kung nagsigsabot nimo. Hinumdumi ha. Duha na lang ta kabuok. Kung matutyo gani ko, na, ikaw na lang usa. Magsilbi ka kang, ikaw na lang usa. Mas may nang makakita ka nag-asawa, unya mga anak na ka. Kana malipayo na kay ko nga mubiya dinis kalibutan. Kaya ako na nang masiguro nga ang anak na kong wahinungdan makatilaw na gitaon ug maminyo na. At least, no, wa na ko yung naon pa. Dili na makondinara nga akong kag. Biday ka bala ka na. As soon as possible, makakita na ka sa imong apo. When? When? When algo no? Basta, coming soon ay! Coming soon!
imo tol. Salamat, tol. Okay kay tol. Tagsara kay ka makita nga mag-inom niya sultis, ha? Tol, Andoy. Sakto biya sa da mga pangandahay ni nanay ni mo ba? Kaya nagunahuna mo tao na siya sa umaabot ba nga simbak ko bawara siya. Kitsa pa makauban ni mo nga wa naman wa pa man ka magbidyo. Mao nga pangita na pa ba tol? Bitaw tol. Na may daghan diya tol. Ako gani nakakuha mig kog 16 anyos tol. Dro. Tagay sa tol Andoy. Si Tol Andoy, bisag baguang pa sa imo ha. Bisag 17 anyos lang okay ra. Bisag size mo imo, bisag 16. Nandiyo bago mo yam sa isidaan Diyos kapit. Na ako ihatag nimo tol ay. Asa man? Di ka magmaya ni. Kisa man? Si Carla. Asawang Carlo. Kisa Carlo? Dili uy. Sawang Carlo? Kisa man na, Dro? Pero binaklaro ako na, Dro. Kuha mo itong sinabot yun. Ay, basta magtupat ang tulo. Paminaw gol man. Mas, sige. Sagbat sa nang usarong mingon ba ni upak. Asawang Carlo. Kato bang nag-abot ang nagpahilotan? Kay numdum ka to? Katong nagpahilot ka? Kay naglisod og lingi? Unya, mag-abot na to dito sa bahay sa manghilot, naa siyang babae nga gihilot. Nya, katong gihilot nga naglisod og takom sa iyang baba. Ninundum ka to? Unahot sa ganito siya. Ano din ang takob yung bapang? Ano ganito, Dro? Ay, kadyo siya. Ha? Kato siya, kadyo? Kato Kadto siya. Kato siya nang huyab kuno to siya. Unya, Yung pagpanguyap. pagpanguyab niyang dako. Dako man kayo. Bibingat yang baba. Diliwan na mauli. Malak jud ito, Dro. Kato lang tol. Bata pa to? Ha? Basing preso tato, ha? Bida sa libo tuloy. Bata pa siya atong higayona pero karon adaga lang yapon. Oh ba? Bida, no? Daga, ha? Pero nalak. Oo niya. Mayo ka to. Maayo ng salon. Maayo yun. Papalit ako og napkin na. Ay, Oo, hala. Tol na tol wa palipat tol. Wa palipat. kuhat ka rin. Usa lang kapak Daga na. na, tol. Kay napkin na gipalit. Tol. With wings nang ha. Tarawa may ang back. wings siyang Tarawa ang back view. Tol, ang back view ba? Nadalikod man to lawa. Murag mimbro mas maka. Unsay maka? Makabibihag. Wow. Nalikod Wow, ha? na. Nagtalikod na to. Awag mo to ba nga? Awaw. Awat tol. Matubang na siya tol. Awat tol. Oh my goodness. I hate drugs. Tol, kasiguro ka nga, maugyo na iyang naong. Mao lagi na. Nagtuo kang aras na tol. Ay, Aw iay. Say, alas ba? Say, bidoan. Kana bang biskoy lang aras ng mga tiguang. Iay lang na tol, tol. tol. Ano na yun, tol? May kinapas tindahan. Diskartihin na yun. Yawan. Dili na Ay, ang ayaw sa haya. Ako'y una. Say, bisay kay ko na. Build up mo mantikadaan. Unya ni ka build up na nimo aw anak na kamusugod sa imong Sa unang-una, ha? Pagmugna nimo. Palo the leader na yun ka, okay? Say, sige. Ana ba na? Diya lang kitol. Watch and learn lang mo dihan daw ha. Okay? Nang, kuan lang sa dain nang apililan sad o kuan nang bi kanang shampoo kanang mubuwa. Bitaw nang bisag unsa lang shampoohan nang. Hi, Miss Beautiful. Uy, pungasi. You still remember me, ha? Natural, uy. Kinsa ko tayo di mahinumdum nimo nga ikaw man. Ikaw tong kuan mo ay nagmaoy nga nahubog no, nga nahukas sa kanal. Never mind. Kumusta na day ka pungasi? Buhi pa day ka? Sige na po pagkakiklutan di mo eh. Malingaw mo ko ni Modro, uy. Ito doon ako amigo ba? Gusto siyang magkaila-ila ni mo. If you won't mind, pwede ba Pwede kuno? ka ayo. Kinsa man? Narasas pangay. Ako pa niyo, na? Tol. Ay. Tol. Tol, bisin niya sa speed ro. Padulon ko na ka dito. Padulon ka. Murag lang gam at lihaw na. Wait. Wow, tatuloy. Wow, boy. Sige na, lakaw na. May kagibak-apan na kandaan ni Tol Pedro. Lakaw na yun ito, Tol. Unsa man, Dro?
Dro, tingog, Dro. Ay, Nganong ikaw may wakatingog kay na, bay? si Andoy, akong amigo. Ikaw di ay si Andoy. Si Andoy Pordoy. Di na si Andoy Pordoy. Oy, siya si Andoy Pusoy. Pusoy. Okay, kayo di man kay gwapo. Putiun magpa. May tutok lagi ka na ako. Madami Mahilis piyong- baya ko, ha? Ako, Hoy. Carl, pwede mo ka pamisita sa inyo karong gabi? Pwede man. Okay daog. Sa pagkatinuod lang yun, wa kay kumabihag sa kagwapang Carla. Kay di mo yun siya gwapa. Saon pagkagwapa to. Pero, na siya gamay nga mga medyo dunay gitago ang sex appeal ba. Pero, maurag badarag piyungan. Kay, or magdituyo na to nga, maminyor ako. Nya, basta badarag siya piyungan. Para hatagan akong apo po akong nanay. Okay ra. Unya. Unsa? Nay, mao na. May nakita ng babae nga akong pakaslan. Nay, kung dadon sa kaminyoon sa altar. Ay, kung mauna Andoy, magminyo na ka. Yes! Himuy dayon kung bisag tulo lang ka buok apo, ha? Sadanay. Paspasa, sinuwa pag na tumutakang, imo namang ipaukay. Hinahinay lang. Ato mo gina pa doon. Unyag matutyo ko inikaugma. Unsaon man ako pagkakita sa kong apo. Bida sa di mo patutyo sa di ka, tarungag bahid para dili pusoy. Unya na pagani ko banguyab gali. Man, Papa ko ka banguyab. uy, kinahanglan baya ni mo na kinahanglan. Kahinampak baya ni mo, uy. Kahinay ba ni mo, uy? Birahi na yun. Gusto ko nga, unsa man? Unsa man? Gusto kang igarantiya ng atong tubaan. Sa kalmal lagi na. Makal ka lang dyan. Mga kalsmata ni mo. Gamitan nag fast forward, oy. Hinay kayo ka. Kanya hirang natiguang ulit tao ka na lang. Birahi na yun. Ayaw pag tiniguan. Naipres. Apurado kay nanay tao na ako nga maminyo na ako kay aron doon ako no say mahimo dayon na iya ko nung apo. Isa yun na lagi sa nanay. Paningtod patag maayo bugbog ana una takahimo ana. Unya. Tol. Siguro na ka, tol. Di na mo sabi mo na una, tol. Tol. Pida. Sabot ko sabuti mo pa sabot na. Kung unsa ng kapiking na akong Carla, purbida. Madara na piyungan ako. Noon sa mga tabunan nagpanting na ako na okay na na. Basta importante, nga kami ha, minyo, mi. Bahala na kung say sultis uban diha. Bisag apiki kay nagnawa kung pamaabot ka sa awa. Pero, hindi mo sa lawas na wow. Oy, tinuod ka, tol. Piyungil ko na, tol. Piyungan lagi. Piyungan ko na. Isa. Ay, si Pedro, bida. Isa, asam. Pagkawatay si sabi kay magkata-kanta daw. Lagi Kung na bisita ko kuwang sis- nga, margarana daw. Nakuha ito itong sista. Nung kayo makinabot, oy. Tatol! Wala. Naray. Sa, practice na ka diyot, be. Basing ka, yamuka ta, basta gitar ba tulo? Dire. Lubukeng sa pa. May naman practice na daan, be. Para nindot ba? Nindot yung abot na to dito. Diretso na. Sige na. Soy, kung saan? Practice na? Oh, dali na. Oy. Shh. No. Dali na. Lukoy ma-practice sa kaniyot. Madayon baka to pamisita sila si Pedro, no? Hala, ikaw ay klaro da ito nila. Hanap pa man da ito si Gis Panas. Ala? Ah. Sige na mo glikli des bentana, ha? Magipabot ka nga bisita? Ako, antay, naman ko'y mamisita na ako, tay. Mamisita? Uy, milagro! Lain sad ni mo, uy, abi kay karon pa ako kasuway og naay mamisita, milagro di ay. Ay di bang, buot ako'y pasabot nga napagidain na saag di ay. Okay, uy, unay tay, uy. Pero sige lang, okay na magha ka. Kailan na magha ka ng mamisita ni mo? Gahapon pa may nagkaila, tay. Gahapon pa? O, tay. Kahimo Halat, tay. Sa maron? Nay na naigon? Ay, ampun lang. Mga buang. Taas kay giganta, sista di kapas. Way Pasko, ay! Way! Uy, ayaw ginanaan, tay. Nabuang yun! Nabuang yun!
ito, ani, kami karubili. Kami karon. Samay, ani, ako intaw ni mabog ng gabi. Binuksan kining dughan, aron ka makasaksi. Nga dinhi sa ilawom sa langit ang gugma mo ay imo da. Dili sa'yo ta. Ang gugma ko imo da. Di kay di iya ra iya gugma. Bida sa ni istorya. Klaro na di ba? Klaro bitaw. Ay sabat to. Ito. Ayun to palayo lang. Naigon nung tanin, unsam ni niya. Ikaw rin yung adi kami. Adi ako ning mabog na gabi. Di kay adi kami. Masa usap kita klaro ani. Yan mo to kaday ko. Lubuga, biya sa paroy, bago mo kong gawan. Ay, oray, niabri na bitana, oh. Lubida, no? Patay! Patay, pre! Patay! Kaya! Dali ang iro! Nakabuhi! Patay ka ba? Patay, wala ko dyan! Wala ko! Palisista, no! Huwag ka musulting na sila iro. Purbida biyan mo. Wadyo ko kay Bao to na. Tahan mga. Nagbaliro. Ay, gibuhian matugtuyo daw sa amahan, pre. Oy, Dito, gibuhian tuyo. dito, Ay. posible nga gituyo to buhi. Posible nga gituyo to. Balik lang taong matuloy. Ha? Balik lang taong sayo lang ta. Unsa man tol? Tol anoy? Balik taog ma. Unsa man? Mayo ka? Mayo ka? Gibuhian to ni Mugtuyo ang iro, tay. Sabay kibuhian, oy. Kita bitaw gato nga niara tang aristaas. Kisa din nagbuhi at to nga nakagawas man tong iro. Kikit-kit mayong sa iro ang pisi nga yang gigtan. Kaya bagi kang ta. Mamalit pa ka to sila din sa ato, tay. Oo, interesado gid sila. Hindi man. Pero tapaw rang gibati atong mga tawanan diyan mo. Di tumbalik eh. Tay. Oy, salamat si Carla nang naglakaw padungan ni tindahan ng salud. Ako siya pagkisultihan taon. Wa ba siya taon ka malain nga nanagan mi gabi eh. Ako siya pasabton nga isog kay ilang iro. Atuon ako. Lima ka kilo nga bugas nang unya duha pod kalatang corned beef og duha sad ka beef loaf. Kana lang nang, salamat. Ay, Carla. Buhi pa di ka. Dali alang palihog nang kay kadali ko. Kanang, Carl, suko ko na ako. Kasi siya na kayo. So, nga, nakabuhi mo yung iro niya. Iso kayo. Dako, gugnaong na ako yung iro. Probida. Ito, libuag ni padagang taon, oy. Sa may tuyo ni mo. Carlo. Carlo ang akong, ay, Carl. Carlo naman nga, Carlo. Yeah, pag Carl, naibaw na ka. ka nga. Naibaw ko suko ka na. Pero, tuwi taon ko. Hindi na ko tuyo nga malain ka itong gabi na. Anis pa, oh. Naibaw kong nagdali ka niya. Ay, daghan mo kay kang makisultin. Di man kaganahan makisultin ako. Sultin lang ko nimo nga. I like you. I love you. Kagusto ko nimo. Ngano na kagusto man sa kanako? Walang. Kagusto lang. Pagpuyo eh. Ano lang taan na andoy? Di na kumadaan ang mga butbot ninyo. Ako na lang ganyan na ginuton. Ano ako man imong napilian nga na may daghang daga diya nga gwapa pagid kaayo, mga kwartahan pa, sexy pagyud. Anong ari magyud kanako? Pagita na laglain mo eh. Oo. Bida. Naglisod mga liko nimo nga pikikikagnaw. Sa mo tagag mga gwapa. Ay, Ay! ay na lang pagdahom nga sugtong tagahanggawa ka. Ako apay kikugnaw? Ikaw, wala ka man namin og naunsa nang naong nimo? Ako pa nimo no? Utawura nimo, kay portig yung kun uta. Ay, Carl. Nang salod sa manana akong bugas nang, ang akong linata, dali apalihog ng big, kay di ay bukbuk sa akong kilid. Basig mo sod diris bugas, mabukbukan niya apil ang bugas. Hindi, Carla.
Mao ni ako problema taon, murag samot kalayo inuna ko sa Carla. Saan mo rin ako? Sura ko pangita babae bisag tinstuan taron na po babae o sakray lalaki. Pero pangitunon kay babae ron kay paldo-paldo man mga babae ron. Unsa man? Nya hasol pa kay panguyaban. Unsa man ako? Ganahan ba ako ani niya? Bisag dili kayo hapsay ang itsura pero ada mag-utaw. Balik tambagi ko ninyo, bi? Bam, Ate Pres. Unsa man? Sa buhato na ko ani. Kung ka mo'y pasultihon, andoy. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karong adlaw, Si Dudong Andoy, Ate Pres. Andoy. Oh, si Dudong Andoy, Ate Pres. Kadis Dudong Andoy, Ate Pres. Ang problema ano niya, kay litaw na siya, guwang-guwang na siya, wapag, siya, yab. Na siya amigo nga, amiga si Carla. Iyang pag-explicar, Ate Pres, di man sa mayo, kay ngarana sila, gukod sila iro. Nga, pag-abuntag, murag, gisapot si Carla, murag, namgot sila mabalik, Ate Pres. Kaya yun saon, gukon mo sila si Iro, mautong nagkita sila sa tindahan ng salod, giingnan siyang Carla nga, ayaw na pagkuhan ako, nga ari mo kuno kanako, nga ka gusto mo kanako, nga may mga gwapa diha, o yan, giingnan sa niya, pagtubag at ipresa, lisod gali ko nga, dili kay kamayog naong, labi na ka ng mga gwapa, maglisod ko kay, lisod gali ko nga dili ka gwapa, gisagpa si Ate Pres, lisod mo ganito nga, kunimo nga piki kay kagnaong samot sa mga gwapa sagpaon anton gawa na gyud Ate Pres mao ni ginsulto man niya di pa na mao dong doy di mo na mao pag-explicar sa babae dong Paubos ka dong. o tinuod na oy ang tanan imo ihatag para ang babae makagusto nimo kay mao na importante kana lang buhatong Pedro nga magkuyog sa iyang mga dancer ang mga dancer mga dadagbag iyan ang pandadon ang mga bag bag kanang mga dancer mga on sila si andang plato hatag kutsara tanan inanaon nimo pagpanggang babae di kay bisag biya dancer niya dili kay mga mayong naong pero iya ko na di ko pahagi di man di inana lipay na Kiri ani klaki kaya siya ayayan Pedro Abiodo naman. Ikaw di kisa pag yun isa kayo. Gusto nga isog. ay yapil Yapil ba? be komedyar taon ng iya kar pandrobi ka mao ni Ate Pres ang problema unsaon kuno na taon niya aning babae nga nakagusto biya taon siya pero ang problema kay murag nawa nalayon man ang babae niya Ate Pres unsa man tungod sa iyang gibuhat di ba Ate Pres lang niya ipagpainom siya. Tinuod ka ng gugma niya. unsa ba Ate Pres Mauna kay bati man sa batasan. bati bitaw Iya man giinsulto ang babae. insulto dako kani Ako insulto babae, matural ako, tigsapaon ako. ang sagpa oy ako pa ni naablagi ko isuon pa niya Sa babae, nga naon man nimo. Tuno mo gyud, di mo na maayo imo dong doy, sayo play mo hadong mga agi ni mo yo, ikaw pa nangitag babae, imo pag yun na tuon pag istorya sakit kay tos babae. Bisag dili kay mo ikaw ra bitay giingon nga pwede rin tabunag panti para ganahan ta. Wala, oy. Uni ko siya, okay na, way problema na, tabunal ko nagpanti ang nauna, ganahan ako na. Awa. Nya karon imong gidsulto ginana. Unsam taon kay Ay, abi ni mo, Gulyato, wala sa gugmana. wala gyud siya gustuhan ni Ate Unya, Pres. ano, mangual mo siya. Pero di ang iya nga apurahon siya siya mama. Ang minyo. Nga makaapo din siya. Yung Ay, mama. Kay matutyo na ko no. Tutyo ko pa doon yung mama. Probida sa nang istorya. Bam! O sabi ay babasa na to di, Ombe. Maminaw tabi. Akong basaw na sa ring linya ni Carla. Sige, sige. Ano sa, ayaw na lang pagdahon nga sugton taka ako apiki kog naong. Ikaw, wag ka man namin. Ug naon sa imong naong utawon pa na nimo kay perting kun uta. Dili po din siya tantong gwapo tingali. Dili, pareha siya. Pero bisag gwapo pa siya kanang gitubag ni Carla dire. O Sa kalagot, palaw man nimo tungod sa batasan. Tungod sa kalagot Gingon ng natin, Carla. Ay, Pres. sa ako. Di, Oo. kung ako sa ato, sakto sa to ka Carla. Sa paon, di kayo, no? Unsa mo ka. Andoy, kung arigo ko dire sa Asa bam? daang kasulatan, Old Testament, Genesis, Kapitulo 1, versikulo 26. Unya, mingunaw sabang Diyos, buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Ari sa verse 27, busa, gibuhat sa Diyos ang tao, lalaki o babay sama sa iyang dagway. Mao nga dili kita usahay makapasipa sa mga binuhatan sa Dios kay gibuhat man lang itong naong sama sa iyang dagway ug maingon ka nga lain-lain og porma ayaw no question na ang Ginoo kay siya may kabuhat di man ta ka maumubuhat. Kaning iya ha kon panangalitan og nahigugma ka man uwa
Ang importante nga wata ka mabuhi og puong sa or mga sulti nga makasama do balatian. Oo, yun. Oh. Kasi Pedro bitaw bisag dili tantong gwapo no kauya pag 16. Oh, be. Oh, dili mo ko natanaw no sa tao ang itsura ra. Oh. Importante Kay, pinakita. oh, kayo ka ari manggod ka sa mga gipadan. Amo man ang tubagon ng question ng ana mo man ang tubagon nga the true beauty of a woman is not the outer but the inner in Saya the kasi- heart kasi- that cannot be seen by the Tino- naked eye. tinoda. Kana Sakto kunong gid. daas gapuyos kasi mo na tinuod. Mare tinuod gyud. Oo. Oh, naamo ko dira ang tinuod nga kada bang why unsa na ba? Why plastic, why ka plastikan ba basta gikan sa kasing-kasing galing nga paghigugma Aga. tinuod gina. Ang ako lang nabasahan sa mga linya nga naguna man ko tinindot mo ko ni glawas. Ah, Oh, nindot na may lawas. dili kay tantong gwapa pero nindot kay glawas, mabito mo libog ko ni mga laki. Sa may lang sa lang ko ano, ang lawas o ang naon libog ko. Ay, Di, bilahan. dili ay Sabar na. Hindi era ba to eh. Di paa man, mga paa. Nino kung paa. ay okay na kay disay sa Dios dong. Kami taon wa na gyud mi amo taon dong wa na man gyud. Ah. Mao ni nga ikaw dong Carlo ayaw kasi pa ni Andoy. Andoy, oo. Ayaw usba na inana nga pasakitan nimo ang babae kay lain kinasakit kay na sa side sa babae. Agka mamin. Di maayo na dong. Di gyud kami nyo ananing kiniiya ni mong inanaon ni mo. Imbes mong gayran iyaw imo ang daygo ng babae para kuan mo imo sagsabay yun. Ayaw mo Di maayo na bam, ikaw bam, be. Maayo ba ang gibuhat niya nga giingnan niya nga bisag bati kag naong bisag dili kay ka nindog itsura. Naglisod gali kog speaker nimo, labi na kadtos gwapa. O di kitsa may di sakit ka na. Dili jud ka mo buhi og ngayon ana nga pulong dong kay may ubos ang tao. Ibus gid Oh, bisag may ako ni ang ubos tao. gali ko niya. O pananglitan imo na buhian sa usa ka babae kay wa kay gusto niya, wa ka manguyab niya. Sa mo tigay ma'am ka nagipanguyaban. Mao yun. Oo. Ni mamuhi kag punga dautan. Di, Oo, ba niya. ko dong anong nanguyab siya na dong? Ah, Para lista na. Hindi, ika-PDCT ni siya. Para lista na. O si city ha? Ika-PDCT na ning uyab na ko. Pang lista ba? wa pa sa uyab doy. Ha? Wa pa si uyab, wa pa sa kasuway. Aw, nyawa siya. May parihani mo nga kini. Ang kaning 13 16 anyos ika 16 ni. 16 anyos ika 15 ni. Rutin jikas. Gcash 300 kada hatag. Lain man to nadunggan. O saan ba? Nagyaw-yaw ang babae mo nagyaw-yaw. Ano man? Gwapo ko nung laki. Unya? Di ko nung laki ka nag... Unsa man ni... Dong, ay unsa man ni dong. Naging laki nga doon. Siya nga, asa man ko ani. Ay, Ano yun? to pa ko sila banawa ng sunod. Sana nung kanagaling ka naman na. Kala ko ang puzzle tihon. Subscribe to Dramaturgo.